usa ka daotang panahon ang gibantayan karon nga naa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan sa Sidlakan, Habagatang Sidlakan sa General Santos City. Matud sa pag-asa, ubos pa ang kahigayunan nga mamahimo kining bagyo. Apan buhaton kini sa uwanon nga panahon tungod sa trough sa LPA. Posible usab nga masinati ang localized thunderstorms sa ubang dapit sa nasud. Subay sa Metro Weather Data, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka bahin sa mga probinsya sa Cebu, Bohol ug Leyte. Sa rainfall forecast, uwanon ang ubang bahid sa Northern ug Central Luzon ug hapit tanang dapit sa Mindanao. Samtang karong buwana, wala pa ipadaplin ang kahigayunan nga maumol o kaha makasud ang usa ka bagyo dinhi sa PAR. Sa ingon ani nga buwan, kung dili man mag-recurve o muliko ang direksyon sa bagyo palayo sa nasud. Posibleng moigo ang bagyo sa Eastern Visayas o kaha sa Caraga Region.